Taon-taon lagi ning gimarinate drink sudana. Balik tunga ni kilong baboy. Mao lagi ning makaya sa akong bulsa. Sayon-sayon ra nilutoon kay ato ra ning pahubsan diri sa kaha nga dili na kinahanglan magmantika pa. Basta dinalian na ganing sudan ang tirada aw kini mo'y sunduga. Timpladang pinataka. Plastada ta diring dapita alang sa pamahaw. Kauban ning bahaw nga giandam res lamisa, basta mo aksyon na ganing hubas ning sudana o timaan nga luto na gyud ni. Hitsura pa lang makapanilap igas kalami ani. Sa tanaw nako murag luto naman gini, automatic na ato na ning haunon dire. Sinaw-sinaw na puning atong simod diring dapita. Haon sa pamay dugayan, habab kumbati na ta. Ug dili sa ni palupig diring pansit nga basa-basa nga sinubakan og uwang na pagi sinabawang imbaw dire. Imbaw man siguro ni unsa ni bugatan ba? Basta kay mauna ni. The same is parehas ra gyapon na. Murag nagsagunso naman ni kaon nato sa karne karon mga panahon na. Dili tangay mabalaka kay kutob ra gyapon tas tilaw ani. Kay lain pud og magpalabit Maimpas niya tar diri oras ani. Tinuod lami ni nga sudana pero delikado sad ug imong masubraan. Maong hinay-hinay lang sa mga lami ang pagkaon. Kay kanang ginadili maora ginay lami. Char. Sa karon diay na kasama eskwelahan karon tuara ni paso na ang madam. Hoy sa pagpaso-paso diha dang ara nang nao mura nang agta. Kung naay paso ang napoy sayaw. Tuara wa nagpalibak ni sayaw gid diay muram kag bao magsayaw diha pero in real life mura gikig magsayaw. Indot niya masayaw. Diba? Kay kakuros na guys indot kina diha diba? Pwede naman ito nag-ilistan og songs pasayawa kuday. Di ay joke la. Pangtiguang mampod na. Kana pang binangwi ka na mo na nga na Steffing. Ay. Char. Nya, wala naman tayo mahuna na maistorya din and kaya taas pa makaining sayaw-sayaw diha. Diba? Gwapa kay ko. Gwapa. Sa'yo mo na nilingi pagid, ningisi pagid oy. Ang nakapait pagid oy pagid nagsugod. Kirira umta, pero ang kaning tilay, sige kasakit. I don't know what I can do this day. Ay, so diha, nga, nalit kog talikod. Diba tanawan na guys. Okay, wala man ko ka-practice gyud. Absent pa. Kantaho na nako guys ha. Kung sa'y isa'y chorus na guys ha. Isang wika, isang bansa, nagduduklot sa ating mga alaala. Char. Kolera. Ambot na. Di na ko mimpel sa yorno. Kapoy kayo. Sakit sa tiil na. Pabot. Sayang man ang grado Pero di ko sure kung ba ni grado. Mauna diya guys. Nagpataka na ako sa'yo. Pero diya gidis kabaw ko nga step. Naglagot rin ko sa mama awa. Giduol din ang kamera ha. Gusto man cuma. So jump. Hey. Sige pa madlo sa mama. Sim ka medyo may. Paduol man gid sa now. Liman ka. Kung rin sa videoan. Giduol sa now. Pero in fairness. Hindi ko masayaw. Maralagbaw ko walang synergy. A few moments later. Napunta diri mga kasimon, magpaibog-ibog na punta sa atong sudan nga labas kayo. Presko kay ng isda nga ginganlan og mulmul. Unsa may maayo aning pagkaluto mga kasimon nga sakto manis mga lamas dire. Diara. Plastada na tere kay ato ning hugasan. Kusuga sa bulog sa tubig oy sakto gining ihugas dire sa atong mga lamas ug ato gining himbisan og tarong. Nya unsa may plano nimo anak karon? Usaon nimo pagluto? Ay sus, alam na. Ato tas pinakasayon og pinakadali. Ang plano ani ato ning tuwaon nga aron makahigop tag sabaw. Aron do na tay ikabisbis atong bahaw nga gahi kayong bungkagon. Og sa kining bahina ato ning gikuhaan og iyang laman loob. Ato ning limpyuhan ang iyang kinaon kay murag humot ra ba kayo ni. Og sudan na gani hisgutan gini palupig nga sudan na kay mo ning gitawag nga tilog or tilogon boti pasabot wala ni kontra kung naa kay gipamati sa lawas. Lamas ato ning hugasan og mayo kini na pud sudan nga atong tiradahon karon og kaon kay murag nagsunod-sunod na tagkaon og karne sa nangaging mga adlaw. Ug dili na maayo og sagon-suno na tog kaon og karning baboy kay basig maimpas tag sayo. Sa dihang dapita human na taghugas aton dayon dire isunad sa kaldero og atong butangan og saktong tubig. Dayon atong itak-ang og pabukalan. Ato layong tabonan og pila may istorya. Pag-abli nato bukal naman kini aton ni butangan og saktong lamas sama ning bombay, espada, tamatis,
sibuyas dahonan ug kaning tulo ka buok limonsito nga atong ipuga diri aron aslom-aslom ning atong sabaw. Ug tambag nako sa mga kasimo diha ug magluto gani mog tinwa, mas maayo gyud butangan ninyo limonsito aron aslom-aslom ang inyong tinwa nga maorag sinigang ang tirada. Kung wala mo'y available nga limonsito diha, pwede rang suka mo inyong ibutang. Og pila ra may istorya ato ning haonon diri ang atong tinua kay luto naman kini. Plastada na ta dislamisa kay ato ni sugdan og pati kuka diri kay gutom na kayo, gusla na kayo nga atong mga kaubanan diri sa Panimalay. Og dili sa nipalupig diri ang mol-mol og kaning hiniwa nga pipino. Na pagigiplastada diri nga bahaw nga inasal nga pila na ni kasimana diri. Unsa pa may dugayan plastada na ta diri kay sugdan na ni natog habhab diri nga atong linuto. Og ready na pod ning akong batos diri. Nakaplastada na pod. Hi guys! Ay, o kita di ba mo gahab-hab na pod akong powder. Amor mo ganyan trabaho sa balay. Hab-hab. O di na nga makahab-hab si tatay. Nga na gid pinakagrabe. Oo. Kay kung wala si mama nga lami kay muluto, di na makahab-hab og gingana. Sige hab-hab og taman diha tay. Haba bo na po na ang kamot guys kay nag-vlog-vlog man pod ko diha. Di pod ko magpapilid din no. O to ara gi-flex na sa akong papa. Hab-hab. Dang. Tuk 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 tuk. Ang nas utok sang papa. Wow, kalami ba ani? Oy, it's so yummy. Mukaon gani di pod mangagda. Ay joke lang ita. Guys, kanan ninyo ha kung wala pa ka subscribe. Pag-subscribe na dayon mo, ano paglangay-langay di ha. Ang di mag-subscribe bati og now, ang mag-subscribe gwapa. Syempre, number 1 ko nagwapa. Ay dai. Tara, nikub-kub na akong papa. I mean, isigop nagsabaw. O, murag kanding maghigop. Uy, apilon man ang dahon. Halata naman. Na, busog na kayo na. O, tanawa na ang kamot ka. Kubi-kubi na lang kayo na busog naman. Naapoy Melrose nga. Sigpamawig Diyos na si Tatay Biangga. 1. Ga ipis. So, mura dito guys. See you to next video sa akong papa. Bye-bye!